Uy, ano ka, day? Day, sakit lagi kaya kung dunggan lagi. Day, kanang, mura kung, kanang nabungol ba? Sakit yung kayo. Sa panglaki na imo. Hindi, nagusap naman ko. Giundang naman ito na akong napukabok. Gibuwagdan ako ito, day. Uy, bibili ni Matalo. Ay, taba. Ano na yung dunggan? Ambot lang ako, kasabot. May kamagkapaan, siguro ko ito. Paglaki sa. Pero, hindi, tabayan daw. Hindi, hindi mo akong dunggan, day. Pizza, marag. Ay, oo. Nasa na ikatulas sa paglambot eh. Magtabi. Naikuan si, yan to ni mama, katambal na ito kung kubag-kubag sa. Oh. Kubag, to niya. Kamao mo naman. Ay! Kasi ka nga na. Si Sang-Sang. Oh! Gana si Sang-Sang. Oh, nakadungog dito ko. Ngamay ka na siya mananambal. Kasi kayog ako dito, Debbie. Sa baa ba ni mo dito? Ay, bless ko tita, bless ko tita. Kuyugan ko na siya. Tapos mananambal ganyan, yagtuan ako. Bakit sasay? Sasay ba? Oo. Nga naman, ano sa problema na niya? Lagi. Yung dunggan. Tita ka lang, sakit ka kung dunggan dito ba? Tita, kasi tambal ni mo na yung vitamins ni mo sa imong anak, tita. Kay, taas man kay tita. Tita. Ipainom na ako ihis kabaw diha mo ang taas kina. Ay, paminasag ko palihog. Oy, nagbalik ni mo. Kanya, kuyugi sa na dito kay may kustape ka maayo na Bayad na mo ato. Mo siya bayad. Ako na kita lang kita. Bayad na. Gid na lagi. Pag-snack na to. Kuha ba? Pag-snack na to ba? Ikaw ra niya tong kwarta. Dali, uli din diha kay magkamot og tubig. Ram-sam-sam, ram-sam-sam, higiri ram-sam-sam. Alapit, alapit, ram-sam-sam, ram-sam-sam. Ayo! Ah, Ayo! hello. Suot mo, dali, kaya nanagom. Amao din, nanagom na, nahayang din yung baon ako. Ikob ni, ikob. Ano din na? Umuuwa na naman sa hayang ng bao. Mangsangsang, mangsangsang. Unsa ito yun na to? Kanang O mangsang. ikaw, na-okay na ka? Sina? Uy, Okay na ka? kita ako kay Koday. Uy, Ay, iyang pula na rin may mong bukan o itong tambal sa puno-una po naman. Wala. Sa inyo, dyan ang kaliwat. Ay, ikaw, nagkita ikon bukan. tambal. Iyo, iya, kay ma... Nabuyagan ko, uy. Nabuyagan Ay, kami. Ay, kapit. kaya mag-away. Pahak na ako. Kaya ihina sa mangsag na kayo para mag-away mo na kayo sa tiya. Gibot ko siya. Oo. Muna ayaw, di ko awaya. Grabing punuya, ito na niya. Kanang Ang mangsangsang. ramugan-kugan. Mangsangsang, mangsangsang. Oo, unsa may magpatambal eh, ikaw, patambal siya. Unsa may problema na niya, day? Bot, unsa problema na niya yung tunggan ko no. Tunggan. Tunggan. Sakit Tama ka na. ka. Kanang mangsangsang, sakit ka kung tunggan ba niya. Mag-isod na po yung kukuhan. Mangsangsang ka ng dungog. Dire. Kay layo ka na mong dunggan. Uy, unsa kuot dire? Unsa kuot? Uy, dili, uy, naunsa ka. Abi nang kuot dire. Kay baw ka. Istoryaan na ba ni mo nga ang gamit sa akong pagtambal niya. Kaya ako ang dila. Dila. Ang sukad sa ubos. Akong dila. Padong sa dunggan. Nga na lang siya. Kaya, Masulti lami-lami. Ito din yung tugan. Matambal. Mupalit sa akong tambal. Kasi gusto ko ito. Ay, yung pang-snap to na to. Ang bigyan ni Kim pala yun. Pang-snap to na to. grabe ako to. Kaya pa wala kong tubig. Alata, sa lawas makanunon guys. Yata yung ninitita na ako ba? Tinanggaman ko. Ikaw para tayo anak. Dali, magsugod na ta. Kaya ninagpom ra ba? Sige. Kani, siya ni. Diba? Ang duwa kita eh. Hmm. Kagwapa ang taon niya. Problema ang tunggan. Kadungog ram kaka. Gamay ra. Sabi ko wala ka kadungog ba. Kay Asa, matuwad ko? ang tuwad mo ka. Di man nilukot ako kilaan. Isang taong ka. Ang ganda yan. Bunggan oy, tanawon na to ha. Ako sa ako tanawon. Ako sa nang yam-yaman, professional. Sam. Ini sam.
Ako. Ako na siya. Sugod ng buhay. Ako ng udan. Ha? Yan na dahil mangsangsang. Mangsangsang. Arabit, mangsangsang. Ang sa tarabit pa. Ah, doon ako. Kasi problema, mangsangsang. What happened to you? Buhag ni mo eh. Di na maayo diri dyan. Basta ni kaloo, doon ako nang Gibuog din ko. mong, tanawa ako ni. Sus, ni agas niya, minta. Pahiri. Ikaw ay, akong t-shirt. Pahiri Ayaw, ka. lagi na, lagi. Pahiri ka. Lagi na. Ayaw. Baho, kaya na mo. Ayaw, lagi, ayaw. T-shirt. Sadla.